Check, check. 1, 2, 3. Kadungog mo? Madunggan man. Wala tayo line in. Mutingog siya sa speaker, pero dili siya mutingog sa atuang audio. Check, check. 1, 2, 3. Kadungog mo? Madunggan man. Yep, wala tayo line in. Mutingog siya sa speaker, pero dili siya mutingog. So, I don't know kung audio. Check, check. 1, 2, 3. Kadungog mo? Madunggan ba? Dayon taog klase. Yep, siguro. Line naam na audio na. Mutingog siya sa speaker, pero dili siya mutingog. So, I don't know kung medyo naalay mga background sound nga dili maayo. Check, 1, 2, 3. Kadungog. For now, inaan lang sa atong kwato, no? Yep, tayo. Line naam na audio na. Mutingog siya sa speaker, pero dili siya mutingog. So, I don't know kung medyo naalay mga background sound nga dili maayo. Check, 1, 2, 3. Kadungog. For now, inaan lang sa atong kwato, no? Yep, tayo. Line naam na audio na. Speaker, pero dili siya. So, I don't know kung medyo naalay mga background sound nga dili maayo. Check, 1, 2, 3. For now, inaan lang sa atong kwato, no? Yep, tayo. Line naam na audio na. Bisan pa man ha, niya tayo settings po naalay mga background sound nga dili maayo. Check, 1, 2, 3. For now, inaan lang sa atong kwato, no? Yep, tayo. Line naam na audio na. Bisan pa man ha, niya tayo settings po naalay mga background sound nga dili maayo. For now, inaan lang sa atong kwato, no? Yep, tayo. Line naam na audio na. Bisan pa man ha, niya tayo settings po naalay mga background sound nga dili maayo. For now, inaan lang sa atong kwato, no? Yep, tayo. Line naam na audio na. Bisan pa man ha, niya tayo settings po naalay mga background sound nga dili maayo. For now, inaan lang sa atong kwato, no? Yep, tayo. Line naam na audio na. Bisan pa man ha, niya tayo settings po naalay mga background sound nga dili maayo. For now, inaan lang sa atong kwato, no? Yep, tayo. Line naam na audio na. Bisan pa man ha, niya tayo settings po naalay mga background sound nga dili maayo. For now, inaan lang sa atong kwato, no? Yep, tayo. Line naam na audio na. Bisan pa man ha, niya tayo settings po naalay mga background sound nga dili maayo. For now, inaan lang sa atong kwato, no? Yep, tayo. Line naam na audio na. Bisan pa man ha, niya tayo settings po naalay mga background sound nga dili maayo. For now, inaan lang sa atong kwato, no? Yep, tayo. Line naam na audio na. Bisan pa man ha, niya tayo settings po naalay mga background sound nga dili maayo. For now, inaan lang sa atong kwato, no? Yep, tayo. Line naam na audio na. Bisan pa man ha, niya tayo settings po naalay mga background sound nga dili maayo. For now, inaan lang sa atong kwato, no? Yep, tayo. Line naam na audio na. Bisan pa man ha, niya tayo settings po naalay mga background sound nga dili maayo. For now, inaan lang sa atong kwato, no? Yep, tayo. Line naam na audio na. Bisan pa man ha, niya tayo settings po naalay mga background sound nga dili maayo. For now, inaan lang sa atong kwato, no? Yep, tayo. Line naam na audio na. Bisan pa man ha, niya tayo settings po naalay mga background
Check. Testing, 1, 2, 3, testing. Hello, hello. I don't know what happened, but I think matingog na siguro. Check. Testing, 1, 2, 3, testing. Hello, hello. I don't know what happened, but I think matingog na siguro. Okay, so I think pura sa niya itong gamiton karon, no? Nothing more. Pwede ba nato maggamit ang ato ang uban nga mga for now murag wala siguro. Ingon ani sa ta, no? Mga igsoon, okay na siguro. Okay. Sa ako ang pagpaminaw murag may na iyahang balik. Wala na siya extra nga saba. So I think we're good. Palihog lang kog comment mga igsoon kung tanaw na to murag di maayo ang sound gihapon, no? Dili masabta ng sounds. Kaniya pa man siguro ni. Palihog da kog feedback karon kung okay na ba ang sounds. Anyway, let's move forward now sa ato ang study. Kung di masabtan, ingin ako ninyo, kubi-kubion na po nato kadiyot. Pero kung masabtan naman, padayon ta sa atong study karon, no? And muna siya to ang technical difficulty nga ginasulbad gaganiya pa. And after na gyud ta og alas 6 na gyud nga oras. So let's move forward, no? So by conclusion last Friday, we already have talked about relationship between a brother and a kapwa born again believer, no? This is about talking about brothers or sisters, or ingon ni Apostle Paul, brothers and sisters here. And it is talking about, or he is trying to communicate ngadto sa mga listeners or sa iyahang mga audience that we, ingon niya, even if a person is caught in a wrongdoing, he is talking about here a person who is a brother or a sister also, no? So ingon niya mga igsoon, kung doon naman kay makitaan nga tao, no, dili ni siya bisan kinsa lang nga tao din sa palibot. Again, ato ang ginalantaw diri is you, no, isip usa ka spiritual believer, kani nga person who is a believer also but is caught in a wrongdoing, no, you have to restore that person. So this is a family relationship between brothers or kapwa mag-igsoon, puro lalaki, puro babae, or babae or lalaki, basta inter-family relationship between siblings. Ano lang, no? Spiritual siblings, kanabang manag-igsoon nga pagtratar, no? O kini siya, available lang ni siya para sa ato ang mga gitawag natong igsoon, no? Ato siyang i-restore ngadto sa insakto nga fellowship in the spirit of gentleness. And if you can if you realize, no, nga dili nato hilabtan og dali-dali ang mga silingan nato nga wa pa kabaw og unsay kinabuhi nga Kristohanon, wala pa sila na himong believers. First of all, dili nato primary concern kini nga mga tao, no? Ang atong primary concern ngadto ini mga unbelievers is the gospel first, no? So pwede lang ta mga mangilabot kung siya believers na, pwede gid ta personally, no, mangilabot tungod kay siya, kung siya confess or profess, so, kung dili man confess, professing, kung siya nag-profess ngayon siya, I am a born again believer, no? And then somehow nakita nimo siya nga aduna siya kinaiya nga dili insakto, then you as a born again believer who is spiritual,
then you restore that person into fellowship with God, no? Restore him into the light. Okay? Restore him into the right path ngadto sa ato ang Dios. Okay? So, nganong di man nato hilabtan ang mga unbelievers? First of all, wala sila ilabot sa ato ang family, no? Pero kung ang usa ka tawo member na siya sa royal family of God, then you have a responsibility to restore that person into a right fellowship with God, no? And then ingon ni Apostle Paul, I hope klaro siyang number 1. Number 2, ingon niya, bear one another's burden is bear one another of the same kind or burden, which means if a brother now, no, is now restored into the right fellowship as per the context atong tanawon, dili nimo pwede bitbiton ang burden sa ubang mga believers kung ang kana siya nga believer dili gusto ma-restore into proper fellowship with God. Kung dili siya gusto ma-restore, you are not required, dili nimo obligation, dili nimo responsibility ang naon sa may kalahian sa obligation ug responsibility. Ang obligation meaning whether you like it or not, you have to do it. Obligation na siya. If you are a grown-up believer, especially if you are a spiritual believer, kani, no? Dili na siya tawag obligation, it's a responsibility, no? So para sa mga believers nga napugos, obligation to niya. Ngano man, you are required by the gitawag nato og protocol plan of God, you are required to do it because it's a command. However, okay, tungod kay gitawag nato, tungod kay ang usa ka born again believer, nagtubo naman siya og spiritual naman siya, dili na niya problemahon nga i-require pa siya because he knows what's the right thing to do, and he knows he will do it because it's the right thing to do, and he will do it because he is not forced to do, but because he knows his responsibility, no? So muna siya kalahian sa duha, no? Kung gikaman gani, number 1, o niya dili pa ka gusto mo buhat pero commanded ka, you are obliged, muna siya obligation, no? Kung moingon ka karon nga grown up na ang usa ka born again believer, number 2, kung grown up na siya, kabaw na siya kung sa insakto nga mga butang o gibuhat kini sa insaktong pamaagi niya, no? Hibaw siya kung saan pagbuhat nini sa insaktong pamaagi, unya iya ning gibuhat without compelling power from outside, gibuhat niya from within because he is led to do, no, by the Holy Spirit. Nahimo na niyang system of lifestyle, dili na ni siya obligation. It became a responsibility para siya because he is a responsible believer, no? Now, as a responsible believer, you have to bear another person's burden, another believers of the same kind's burden. Unsa iyang burden karon, dili tong tungod siyang kabuang nagkaproblema siya, dili to siya mao atong ginatan-aw dinha, kundili kadtong iyaha karong pag-restore ngadto sa insaktong fellowship ug sa mga result niadto pwede nimo na siya bitbiton, pwede nimo siya tabangan niya na nga mabutang, no? If you are led by the Spirit, no? Now, paano man nimo mahibalaan nga led ka sa Spirit? Number 1, for example, ang iyang problema is doon na siya pagkautang tungod siyang kabuang kaniadto, no? Giingnan siya, gitudluan na siya daan nga ang utang dili kabubuton sa Dios. Naa gani si igsoong Joel Reo, isa gini siya sa mga saba gid siguro sa imuha, no? Kung mangutang ka, no? Ang utang dili ni siya kabubuton sa Dios. Balikon ako. Nganong dili kabubuton sa Dios ang utang? Number 1, tungod kay kung mangutang ka, imuha nang gikabsa ng atong Dios sa iyang opportunity nga mo provide sa imuha, no? Nga diin moingon ang uban nga nakautang siya, moingon siya nga nangutang gid ko pastor kay nagtuo man ko nga providean ko sa Dios. Dili na siya tinuod, no? Ayaw tuo niya na nga butang, no? Dili na siya tinuod. Ang utang, first of all, and over period, period and over and out, first of all, ang utang dili kabubuton sa Dios. God provides and He will not want you to go into debt.
no? Because ang ato ang Dios wala siya nagapangutang, no? He provides in advance. Ang imuha lang buhaton is just to pick up whatever things is provided sa aton Dios. Second thing, no? I know there was an example before, no? And there was an event, no? That dunay tawag ini dunay opportunity, no, nga mag-build ang ato ang training center kaniadto didto sa Santa Maria. Tagantang mo example ni siya, no? Kano sa siya mahimo nga ang usa ka utang dili kabubuton siya sa Dios ingunani na siya, no? Tagantang mo example. Kadtong time nga nag-build ta og training center sa Santa Maria kaniadto, and ang atuang magtutudlo, si Sir Darrell, he already have figured out how much would be debt is stealing prosperity out of the future. Yep. Nagbuhat na ta og plano og pili atong magasto tanan, no? And I think it is somewhere around $55,000. I think that's the budget. I'm not sure, but somewhere ingunana. And he presented it to believers, all of us, no, believers abroad, locally, nga muna siya atong magasto, and then this will be the design, and this will be the process of building it up, and iya lang gi-present. Let the people know that this is the needs around that amount, no? And once nga niabot na siya karon, nahibal-an na sa mga kaigsuonan nato, there are, no, I'm not sure kung unsay nahitabo o kung sa bagid kadaghan ang nag-support ngunani, no? Ingon nila, we know that people give to the ministry, no? And because of that, we are willing to lend money without interest, without time, pila ka tuig nimo angay bayaran, no? Ingon nila mahitabo. Anything that gets into the funds nga supposed to be tungod kay kung maghulat pa og 10 years dugay pa kay siya mahitabo. So ingon niya, any funds that gets into supposed to be for the giving of that fund designed for that purpose of the gitawag nato og the training center, ibutang nila training center sa ilahang donation or something else. Pag mayroon sila training center, it will go into the fund. And then pag adto sa fund, dili na siya ihatag diri sa Pilipinas kay nga naman ang Pilipinas nga training center is ongoing tungod sa kwarta nga gi-provide adto sa mga kaigsuonan nga ilang ipahulam, walay tubo, walay time involved, o anything that gets into the funds para supposed to be sa future building nga nagsugod na, no, future pa unta to pero gisugda na, no, ang ihitabo is instead nga ihatag dinhi, dili na ihatag dinhi, ihatag na didto diretso sa nagpahulam sa money, no? So ingon ana ang nahitabo adto, no? So dili ito siya actually utang. It's actually a person understands the needs nga kinahanglan siya buhaton karon na, no? And he has extra money, although dili niya pwede ihatag straightly. Ingon niya, ako lang ipahulam, no? Kaysa magpundura ni siya diri sa bangko without any value or any purpose, ako lang siya ipahulam, and then once nga mahulam na siya, and then dunay mosulod nga funds supposed to be ipadala dito sa Pilipinas para hinahinay nga pagtrabaho, kabaw biag ka na kani atong training center dinhi sa Bilyari, sa Lupon, no? Diri sa ato ang bago nga base station. Hinahinay ni nga trabaho. Maundang, padayon na pod, maundang, padayon na pod, no? Hangtod nga ang nahitabo is niabot na gyud ta dinhi karon og nabalhin na ta ini ato ang bagong base station, and this will become a training center as well as amo pod nga residence, and at the same time sa tawag na, well actually ang pulong din nga ginagamit when I pray this to God, this is a training center, no? And we will mark the day June 8 to be the day where we started first of all, no, actually dili May 30 is the first time na nagtudlo ta dinhi. Okay? Now this is the second time pinagi sa Timbaya. Now this is what happened. Sa pag-build na to ini nga building since 2018. How many years was that? 3 years already, no? Trabaho, foundation sa poste unya undang. And then another na pod mga columns
Unya flooring undang. Daghang adlaw, tuig, panahon nga nagundang, no? Dugay na supposed to be siya masugdan ang training, pero dili siya makasugod because even until now atong training pwede ta maka-train pero napa diri sa sala, no? Pwede gihapon, no? Ang supposed to be training area is katong naa dito sa basement, pero dili pa siya masugdan tungod kay ato ang basement is muagas paghihapon ang tubig. So muna akong gingon, anybody who are very good, no? Good morning day kanimo, magtimbaya na lang ko niya, no? Dili pa kayo maayo ang pagkabuhat sa atong foundation, kinahanglan pa trabahon kung kisay maayo diya mo buhat og mga gitawag nato og basement nga dili magtubod. Palihog dako ing nako og unsay among buhaton, unsay pwede na mo buhaton. So anyway, dugay siya nasugdan, dugay siya nahuman, wa pa magid gani nahuman karon pero mapuy-an na, pwede na matrainingan. So that's it, no? It takes 3 years, no? God provides. Of course, God provides because this is part of His plan. He provides until such time na hitabo nga nakabalhin na kita dire. So, dito sa Santa Maria lahi ang nahitabo, no? Somebody has a money not extra, he will not give it actually. He said actually nihatag siya, part of that ingon niya dili na niyo kinahanglan, kanina lang inyong bayaran. Pero bayaran siya, no? Dili siya utang kundi gipahulam lang siya for the purpose nga magsugod na ang training center build, while at the same time nagasulod ang funds. Every time a person writes a check for the training center, ipadala, ihatag pud ngadto sa tawo nga nagpahulam. And so it happens nga nahuman gyud ang training center, unya ang kwarta pud nga nagasulod, by the time nga nahuman ang training center, di pa mo gyud fully furnished, but it's already workable or working training center. Ang funds pud nga sulod, enough pud siya nga hinay-hinay nga nabayran ang maong gihulam nga kwarta, no? So walay tubo. Ang part pagid niya to gihatag pagid niya dito sa pag-fund. Ang supposed to be, I think it's really 55,000. Ang 55,000 nga kwarta, part niya to lang ang bayranan. I think it's around 39,000 na lang or something, no? Ang pabayran. Okay? Di kay ko sure sa mga details, but the one thing ako sigurado is this. It is not utang. It is something somebody nagingon siya, do na ko'y kwarta, walay hinungdan ka magpundura na dinhi, gamita, anything that gets into the funds goes back to me, while at the same time ang training center is already being built. So can you see, no? Muna siya ang mga pamaagi whereby ang usa ka born again believer, isa ka tao, no? If he knows that there is a legitimate needs for the purpose of glorifying God, let the believers know. Because it can be worked out when spiritual believers gather together with another spiritual believers and think about what will be the things to be done in order to make the ministry even grow better, no? Or faster, or training will be done better, no? So mo ni siyang bear one another's burden. Now by context gitan-aw nato dinhi kung dunay mga badlungon nga mga believers, kung badlungon sila, unya somehow they have restored their fellowship, and even though doon na siya sipyat siyang kinabuhi, doon na mangginay kabayaran, you have to bear that burden, no? Because you are responsible to bring that believer back, and now you are also responsible to make that believer stand up with his own feet. Okay? So this is gitawag na to kaninga klase nga understand meaning a word or storya ni Apostle Paul is by way of us thinking of it into an application sa atuang kinabuhi, no? So this is interpersonal relationship between born again believers, and hopefully this will happen to us in a way nga ang mga believers who are being restored will continue in that path and move on sa iyang spiritual growth. Pero kung ang believer dili siya gusto motubo, ang iyahalang masulbad lang iyang problema karon, if you are not led by the Spirit, here is how it is. Wala ka gilid sa Holy Spirit. Number 1, you don't have anything also. Number 2,
kung ikaw i-compel ngadto sa pagpangutang usab. Munang sultihan ta mo mga igsoon, kung dunay magpasa sa imuha og papel og moingon nga co-maker ka sa ihang utang, you are not obliged to do that. It is not responsible. It is not your responsibility nga mo pirma ka sa maong gitawag nato og sa tawag niya nga term, lending form, no? Kaya nga naman co-maker ka. Kaya nga naman igsuon kinahanglan ako niyang kwarta, co-maker ka. That is not our responsibility. If you get into that, it's your choice. Whatever is the result, pick it up, no? Dawata na siya, okay? But it is not God's will for you to be a co-maker sa usa ka utang, not for you, okay? And thereby, kaya ang istorya ni Apostle Paul thereby fulfill the law of Christ. The law of what? The law of utang? No. Walay law of Christ nga utang. No, dili na siya mao. Ingon palagi igsoong Joel din death is stealing prosperity out of the future. In fact, I'm not really sure if these people really will become prosperous sa unahan nga bahin unless they were blessed by God. And indeed, they already have stolen it, and therefore there will be no prosperity in the future. Okay? So walay utang, whatever it is, no? Kung ikaw igsuon, unya duna kay nasabtan sa iyang plano, iyang burden, unya duna kay extra money, ipahulam ang kwarta, walay tubo, ibalik niya sa sinabutan nga oras o adlaw. Okay? Kung naa may sinabutan. Kung walay sinabutan, hulata kung kano saan niya mabalik, doesn't matter because that is indeed how you were led, no? Utang lang sa paghigugma pass. Okay? Bro, ayaw ko tangang paghigugma, bro, no? Puno nya palapasa pa gyud para wa gyud tay utang, no? Okay? And ingon ni Apostle Paul pagyod, no? If anyone thinks that he is something when he is nothing, he deceives himself, no? In relationship to verse 2 and verse 1, no? Chapter 6 verse 1 and verse 2, in relationship to that, if you think as a believer, no? That you are something and you are better than your erring believer also, then you are deceiving yourself. We are all having our old sin nature. Walay labaw sa tuwa, tanan ta dunay tay sin nature. Nagkataon lang siguro nga imong sin nature with gitawag nato I think I can illustrate gamay. Ay, time naman day. Tagay lang ko ninyo 5 minutes na delay lang gid ko ganiha. Tagay lang ko 5 minutes kana siya utang na ko na siya sa inyo karon. Mangutang na gyud ko no inig time na noon. Wala ko nang utang time. Kung gusto na mo out, it's okay, no? Sa Jewish law pass ing anana man pod sila dapat magpabayad og interest sa ilang kaliwat. Oh my goodness. Ilahan ng balaod, bro. Sa Kristohanon nga balaod, you don't na ako'y nadunggan last time unless ginegosyo daw magpatubo ka. I'm not really sure, it depends on your panlantaw. I for sure for me, no, dili ko gusto anang magpautang o dili pud ko gusto anang gitawag nato og interest akong personal nga money. Pero kung naa ka sa usa ka organization unya na sila business nila ang magpahula og kwarta, unya na sila patubo, siguraduha lang ninyo nga dili na siya 5-6. Okay? Nindot kayo paminawon kung dunay magpautang nga 1, 2, 3%. Siguro maximum of 5%, pero kanang 10% bagay dul-duol paghihapon sa tinuod, pero kanang 20% gyud pwede na gyud nakuha ni ana, kuha na gyud na siya, no? Di na gyud ko mo subscribe ni ana, no? Nganong kinahanglan po sila magpatubo because kinahanglan nila og mobayad po sila ang building, functionaries ug uban pa mga butang, and continue to build upon finances nila to help others, no? Pero kanang 20%, 5-6 na siya, di na gyud ko masugot niya na. Even maximum more than 10%, di na kay ko di na jud ko mutuo niya na nga iya pa na siya sa Dios, no? Doon naman goy mga businessmen nga kinahanglan siya mo business ug ginani iyang buhaton, iyahang hulamon ang kwarta testingan sa niya, no? Dili sa gusto mo kuha sa iyahang income because ang iyang tan-aw kung kini siya nga negosyo maayo, then mabayaran siya sa kuang negosyo. Pero kung dili gani siya maayo, then ang kaning iyahang mga proceeds ibaligya nako, ibalik nako ang kapital, wala na ko'y utang.
So pwede na siya mahitabo ingon ana. Okay? So ang magpautang pod kinahanglan na siya insakto nga kanabang naabay insakto nga plano ang nangutang. No? Kaya kung iyang plano ra makalatas lang dinhi utang dinhi para bayad didto nya utang didto pambayad dinhi dili na siya maayo nga kinaya kana nga mga tao maghuot ra gina siya diha sa utang di gina siya makalingkawas. I remember the time when there is a recruitment para sa usa ka pastor kaniya sa mga pastors o mga laymen magtutudlo sa usa ka pautang nga company, Christian man kuno ito nga company. Unya nagapautang sila unya ako ang giingon moapil ko niini nga ministry sir kung ingon ani ang inyong objective that in the next 5 years ang nagapangutang sa inyo di na mangutang, then I would join your company. Pero kung ang inyong ang mga nangutang sa inyo naghando mo nga magsige na lang sila pangutang, no? Then dili ko appeal ni ana. No? Wala ko ilabot ni ana nga sistema. Okay? So motong I don't think murag wa man ko na hire, so ibig sabihin dili to nila mo ang objective nila, no? So muna siya ato ang ginalantaw, no? Muna akong gingon ang mga kaubanan nato diya sa Lubwa, hopefully nga dili siya mahimong ingon ana ang ato ang objective, no? Pautangon nato nga pautangon. Ato ang purpose nga nagpaulam ta og kwarta karon, purpose nato so that they can start of whatever things nga ilang ginalantaw and may be able to use the money to start it and may be able to come out of better new financial resources, no? Window capture, ako hatag sa inyo ang usa ka paint. Yes, that's it. Okay. Alright, so makitaan ba nato ang ako ang gidrawing? Ako ang gibutang din no? Or okay. Okay, so kini siyang illustration is your signature. Para sa uban, maglisod sila og sabot sa mga kaigsunan nga nagtuo man gud sila nga ngano mangawat man ka nga ako gani wa mga ko nangawat or ngano mamakak man ka ako gani wa mga ko namakak dili nimo sa pwede may istorya sa uban tungod kay nga tuang old sin nature do na siya areas of strength. It's possible nga dili ka kawatan, no? Dili ka not equal to kawatan. Pero ang usa ka sin nature, ang iyahang weakness sa usa ka sin nature, kawatan siya. Nya ikaw dili, moingon ka karon nga nangawat ka, ngano nangawat man ka? Ako gani nga kadugay-dugay na nako dinhi, wa mo ko nangawat, dili nimo pwede makumpara imo kaugalingon ngadto sa imong igsoon, no? Tungod kay dunay mga tao nga weakness nila ang usa ka butang. Para sa uban dili, no? Pero ang imong signature do na sa area of strength. Basin di ito kani nga tao dili siya bakakon unya kani dili siya bakakon unya kani bakakon man, no? Unya kani nga tao kaning iyang signature do na siya trend towards lasciviousness. Lascivious siya nga tao, no? Maldito siya nga tao. Ang isa pod do na siya gitawag na tog ascetic trend, butan siya, no? So dili nimo pwede ma-compare imong kaugalingon ngadto sa uban, no? And then all towards kini immoral degeneracy, kani moral degenerate, no? Kadaot, kaalaot. But all of these things are still in the old sin nature. Munang ayaw paghambog, no? Ayaw paghambog nga maayo ka kumpara sa imong igsuon kay nganuman posible posible nga ang imuhang weakness iyahang strength, posible ang iyahang strength imuhang weakness. So it's not possible nga pwede nimo overcome or imong itabunan, no? Imong igsuon nga moingon ka nga mas maayo ko kaysa sa imuha dili, no? So balikan nato na sa ugma mga igsuon. We're out of time. Sorry sa ato ang sistema nga nagahitabo karon, natay problema sa ato ang technicals dinhi. So let's just move forward ugma na pod. Okay? Daghang salamat og maayong buntag kaninyong tanan. Kita na punta og mahinaut pa nga ang Dios, libre siya sa pagpanalangin kaninyo. Maayong buntag pag-usab og gidaghan mga man resources gihatag Ginoo time, skills, water, soil, spiritual
resources, social connections, indeed, doon na po yung mga material ang uban, doon na yung mga extra nga mga funds ang uban, okay? And in fact, supposed to be, kung ikaw naganegosyo, naga-income ka, tungod sa imong gihulam nga kwarta, ikaw naman supposed to be ang magabalik, no? So, in fact, dili na nato kinaiya ang mag-demand gyud o patubo, no? Pero kung negosyo na siya pud imuha, o niya nanginahanglan pud ka aron magbayad sa imong mga katawhan, then yes, but make sure nga it's just in a minimum level, no? Not to the point nga ang tao mo income siya, mabalik niya ang kwarta, makatabang na pud siya ganadder nga mga tao. So that's how we do it, okay? Thank you everyone, and let's see once again tomorrow. Let's talk about more about life, Christianity, and what is the spiritual life is really all about. Let us pray, and thank you everyone. Bye-bye, and we love you all. Okay? I love you. Bye-bye.